Ecclesiastes Kapitulo 3. May panahon ang tanang butang. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay ug panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba ug panahon usab sa pagtukod. May panahon sa kagulanan o panahon sa kalipay. May panahon sa pagbangutan o panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay o mga bato o panahon sa paghakot o mga bato. May panahon sa pagakos o panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita o panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom o panahon sa pagusik-usik. Panahon sa pagisi o panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom o panahon sa pagsulti. May panahon sa gugma o panahon sa kasilag. May panahon sa gubat o panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago? Nakita ko ang mga buluhaton nga gipapasan sa Dios kanato. Nagtakda siya og hustong panahon alang sa tanang butang. Gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot na panahon. Apan, wala kita niya hatagig katagbawan ug hingpit na pagsabot sa iyang gibuhat. Busa, ang maayong buhato nato mao ang paglipay ug paghimo sa labing maayo samtang buhi pa kita. Mangaon kita ug manginom ug pahimos lang ta ang atong hinaguan kay gasa kini sa Dios. Nasayod ako nga mulungtad hangtod sa kahangturan ang tanang buhaton sa Dios. Dili ka makadugang niini ug dili mo usab kini kakuhaan. Gibuhat kini sa Dios aron nga magtahod kaniya ang mga tao. Ang tanan nga nahitabo karon ug sa umaabot nahitabo na kaniadto. Gimbut-an sa Dios nga magbalik-balik pagkahitabo ang nahitabo na. Walay kaangayan dinhi sa kalibutan. Ug dili lamang kay kinira, nasuta ko usab nga dinhi sa kalibutan ang pagkadautan maoy mipuli sa hustisya ug katarong. Giingnan ko ang akong kaugalingon, hukman sa Dios sa walay pinalabi ang mga matarong ug ang mga dautan. Kay ang tanang butang nga ug buhat mahitabo man sa tukma niyang panahon. Nagtuo ako nga gisulayan sa Dios ang tao aron pagpaila kanila nga sama ra sila sa mga mananap. Kay managsamag dangatan ang mga tao ug mananap, mga matay silang tanan, managsama sila nga binuhat. Busa, sama ra sa mananap ang tao, ang tanan walay kahulugan. Managsama ang ilang padulngan, abog. Gikan sila sa abog sila mupauli. Kinsa may nasayod nga moadto sa itaas ang espiritu sa tao, samtang ang espiritu sa mananap moadto sa ilalom sa yuta. Busa, nagtuo ako nga ang labing maayong buhaton sa tao mao ang pagpahimulos sa iyang hinaguan. Wala siya'y laing mahimo. Wala siya'y paagi aron siya masayod. Unsay mahitabo kaniya, human siya mamatay.